So akong palikon mga kabombo, no ticket, no entry. Atol sa closing ceremony sa palarong pambansa diha ron sa Cebu City Sports Center ugma alas 5 sa hapon magsugod. So gipahibaw ni Cebu City Acting Mayor Rimon Garcia nga dili makasud diha sa Cebu City Sports Center Abiliana ug mang adlaw ang mga tawo nga walay mga ticket diin ipahigayon ang palarong pambansa closing ceremony. Kami sa media na man may ID sa palarong pambansa makasud ni ang mga delegado na ay mga ID, mga atleta makasud pud to mga kabombo. Pero katong uban nga way mga ticket, way mga ID, di gito sila makasud mga kabombo. Matod pa ni Acting Mayor Rimon Garcia nga dunay gipang-apod-apod nga mga ticket alang sa 80 ka mga barangay sa syudad sa Sugbo apan wala niya gipahibalo kog pila ka buok mga kabombo. Matod pa sa Acting Mayor nga ang Cebu Provincial Government maoy host og mga adlaw sa closing ceremony nga diin dunay 8 million nga gigahin ini. Diin ni-donate usab ang kapitol og 8 million sa palaro para may maka-host sa closing ceremony o nya gilauman nga dunay mga mayor ani sa lain-lain nga mga lungsod nga sakop sa probinsya sa Sugbo. Basin ang mga mayores gikan sa province of Cebu motambong usab og mga adlaw mga kabombo. Lakip usab ang mga board members mga kabombo, no? Na sayran nga dunay singer di ay nga si Darin Espanto gikatakda usab ga mo perform sa closing event sa Palarong Pambansa 2024 ug mang adlaw mga kabombo. So kinsa kaha ang mga national figure or kani mga politiko gikan sa kauluhan ang mga niusab sa Cebu para mo tan-aw sa atong closing ceremony, no? Wa may report nga mo ani si Bongbong Marcos ug mga adlaw. Basin si Sara Duterte mo ani baka siya sa Abiliana ug mga kabombo.